Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Ako si Sidro. Ginaingon, ang imong kaluoy sa iso sa kabinuhat nga naging nagtabang, mo'y makatulad ka mo sa pagpagkasaha. Amping na yun, nga di ka masakpan sa mong asawa, at paglikay nga dunay mamatay. Mao ginanitabos kong kinabuhi, nga di rin ako mahimong mahikalintan. Imao ba day? Wala rin bubalik si Pariiboy sa iyang pamilya? Wala gyud taon si Drew. Pagkawin Luoy sa Marimercy, uy. Mawin taon nang nagkatimans duha nila ka anak nga mga gagmay. Tilanis Pariiboy. Natintal gis pagpagkasa. Mao, nasakpan gyud niya sa aktong Mari, uy. Nga ni kabayo og lain sa pare. Ay, bagi kabuutan si Marie Mercy. Wagi mahimong kriminal. Ako pa'y nahitabuan sa ingon. Mapatay gyud nako na. Aha? O, nga sa ato pa, daytarsing, kung ako'y masakpan mo nga, may kabayo kong lain, patyon ko ni mo ang akong kabit. Oo, oy, patyon, tamo. Kamog yung duha sa imong kabit ang akong pamatyon. Nay, pinuti na to diha, nga hay kayo. Mawgyud nay, gamito na ko sa pagtagod-tagod ninyong duha. Tistingig pa nga bito. Tistingig yun, o. Kay patyon tagid mong duha sa imong kabit. Sakto gina imo. Mawgyud. Pwede na may tabo magluib ko ni mo, eh. Kay mahal magiti ka. Bisag tagsar ka maligo, pero mahal ti kay. Salamat duha. Thank you. Unsa? Mao na gaw luuyas kay talaga yung Mercy sa duha niya kanak. O man siya trabaho taon. Grabe naman sa Pariiboy, uy. Wag siya musuportar siyang asawag mga anak. Ay, mao nga. Doon na ako'y nahon-honaan. Unsa man na, Gaw Tomas? Kaya ako man nagsigatag lang pagkaon. Amin kinaon sa gilip panguyaban ko lang na sa Mercy. Gidangat ni mo. Wapa ko man sa nabayana. Gidangat ni mo. Basta di mo balik yung banap. Suni mo anap. Birahan ko na. Panguyaban ko na Mercy. May pa. Total, ulitaw pa mansag ka. Ulitaw nga hapit na matiguang. Ako nakatultol ko asa na magpuyo si Pariboy. O ganyang kabit. Ang makikita ko niya, kanawa ang babae. Hangyon ko siya nga biyaan niya ang babae. O mabalik siya sa iyang pamilya. Kay, ang duha kanya ka anak, luoy kayo. May pa, Sidro. Pakikitai dito sa iboy. Uy, kaluoy ba yung Mari? Sige gaw ha. Sultihin niya kung sa resulta siya yung parang sulti tao iboy ha. Di gani siya mabalik ni Mercy. Kung puyabas Mercy. Yes. Sayang kinabayhan na ko yung mugaman ako. Hugot kinangangay. Oy, pare Sidro. Ikaw din ni Apre. Ang dasi gada eh. Ni ako pre, aron mahangyo ni mo nga pabalik ta mo si Marie Mercy oy. Luoy kayang kahimtang nun. Naglisod lagkaon. Ay. Luoy ko nila pre. Pero akong kabit man gud. Masuko kun muhatag ko nila konsumo. Bida pre, swerte kay ka. Nag-asawa kang babaeng buutan. Kung lahi pa babae mo na asawa, gipapulis na ka. Mapriso mo ka. Kung mapriso kang Gaw Mercy, Gaw Mercy naman, Marie Mercy, kaya kinasalbiya mo. Hasta ng kabit ni mo, maapil ng kapriso. Kining pre, pangyo ako bi. Saman? Ikaw li akong pahatagon nga doon ni Mercy kwarta. Ay, sorry. Di lang kong madto, kay mahibawan niya kong bibyan nga akong kabit. Bugnoon niya ako. Isugar pa itong bayhana eh. Uy, mau ba? Isugar ng babayan na? Mau, adlo ka niya? O pre, isug kayo. Pero pre,
Lami kayong muda sa kamo eh. Mo ba? Lami kayo muda og drive. Ni, na may pre, kining. Ha? Pastisting ako kausan ng bayanan. Uy, ayaw, pre. Kausan. Ayaw, binuwang niya, pre. Kausan. Pero sige na, pre. Ikaw na lang akong pamalihugod og hatag ni Mercy og kwarta. Bisag 2,000 lang, pre. Oo, sige. Ambinan 2,000 bi. Ako yatag. Pagkaya lang siya diha, pre. Ha? Pahuman lang sa kong 2,000 diha. Oo, si Ero. Uli na ko eh. Ay. Uy, ayaw ni Sige kalakihan. na, pre. Huwag mo sa ko diha, pre. Pre, sige na, pre. Musta na mo din Mari Mercy? Wa ba taon may kaon, pre, uy. Uy, Gutom na kaayo ko, pre. Mari, ako pa ikaw. Imo na ipapuli si Pariboy. Padakop na. Sigurado, magpriso na siya. Kay ayang kabit, mabdus. Doon na kay ebidensya kung ikihan mo sila. Ako, mukiha. Akong ipapriso ang amahan sa akong mga anak. Oo, para mo tagam na. Dili lang ko, pre, uy. Ang Ginoo nalay mo silot sa iyang gibuhat namo. Tang bilib ako luoy kay ko nimo gid. Oh, nay kwarta Mari oh. Sa klibo na. Dawatan ni Mari. Tang luoy ya gid. Oh, ay, maikog masat ko nimo, pre, uy. Ayo. At tumiyaging si Mana, mihatag ka na akong 2,000. Salamat, ani pariha. Palit ko og sabon, manglaba ko. Oh, wa pa day ka kapang labada. Nanglaba ko gani ha. Ano ako rin mga panty ang akong gilaban, pre. Ay. Importante man ang mga panty, pre. Tus tang kaluoy gid nimo. Unya man nakagligo. Ay, oo, pre. Humot na kayo ko, uy. Abi ni mo, pre. Kiningaw na baya ko og sex. Mari gid angat ni. Lagi. May pas maritarsing. Kaya kung nutukar ang iyang kana, naadayon ka. Humot na raba kaayo ni pre. Oh. Pero wa na mas ipoy. Unsa man ka Mari oy. Ngay karong gabi mo diretso kog anis inyo. Okay ka? Sekreto ko gani. Okay kayo, pre. Uy, purting okay ha. Isang karoon pa'y gusto ni mo. Uy, Mari. Klaro, anang gusto nung Mersigaw. Berahin na. Lami abito ni Mari oy. Pero masakpan niya kung tarsing. Ay, sakpan. Sayur ka na lipat to usawa, oy. Kanas Mersi, kon. Sugot lang na ako. Sos, tunjak ka na ko na. Kaluoy kay ko eh. Sayur ka na lipat to. Lipat ng asawa ko. Sige, kuyok. Wala ko niya sugta. Karong gabi iba. Pabalik ko si Ila. So, ay nakubira kay luuya ginang ko eh. Sige, sige. Kasi musugot ba? Simutan niya ko, Ha? Kagusto ka na, burag na yun. Asa ka, Sidro? Ato kas lang go to Mas Day. Dalo kay tuyo niya. Ay pagdugay dunghan. Lihok ra bang akong gana dong. Ay, sige. Hindi ko magdugay lagi. Ano sa ko? Bahala ka na. Sumul kay ka. Si Mari Mercy, tuluya ginako ni Mercy eh. Luuy yung kay ko. Marang birahan ko ni. Lami ang Mari eh. Ay, Mari. Taluuya ginako ni mo eh. Ay, kaluuy ra gid ni. Lami ano Mari. Kaluuy na ko ni mo ganung gibiyaan ito kang pare. Luoy lang, sir. May pre kay lamig kay lamig. Kaluuy kay ko ni mo. Mayo na nga ako. Kaluoy gid ani. Ali, pe. May papusin mo, pe. Uy, kaluoy in taon. Ali ba? Dili. Kisa na ako, di ha? Akin na ka. Kaluoy ani gid. Ay, ikaw pa ko, ha? Ikaw po. Uy, ka. Ay, hala. Saan ka? Nusa ka? Kataas. Saan kang yati ka? Ano ka ka? Kalit ka piliig kang yati? Ali, be. Dali. Hayang. Yak, ano mo? Kaluoy gini mo. Kaluoy gini mo. Kaluoy gini. Marita, grabe luoy gini ko ni mo. Luoy lang yung pirmi, pre. Kaluoy ni mo. Unsa? Mauna. May nagsulti na ako nga kabit mo si Mari Mercy. Tinuod ni Sidro. Tinuod mo. Tubag! Bisig ko sa pangisos kong asawa, huwag kang mutugan nga kabit ako sa Mari Mercy. Nagkasaag ko sa pagkabana.
Lami mo kusbari. Lami pas kong asawa. Mga katumang kasama, ang kaagi ni Sidro, din hining tulumanon. What's the style? Lami pa sa kong asawa ay style. Kini bang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.